Kaninyo mga hinigugma nga makigalaan makigsunan, aniyan asaw kita sa atong tulumanon, sa atong lesson preview. Aniyan na kita sa ikadusi nga pagtulunan ni ining simana. Ako sa malaumon, malipayon nga kamo nagapadayon sa pagpamati nining atong tulumanon. Og sa dili pa ta moadto sa nahan, ako kamuhang yuon nga mangayo kita kaalam gikan sa kitasan sa atong pagpadayon sa pagtuom ni mga pagtulunan. Magampo kita. Amahan namo nga naa ikaw sa kitasan sa kalangitan. Gikalipay namon ini mga takna ang pagtuon sa mga pulong. Og tungod nini nagakinahanglan kami sa kaalam nga langitnon. Nga imo kami bubuan sa kaalam nga diin makasabot kami sa mga pagtulunan nga angayan ang pagatun-an ni ining mga takna nga mahimo kining giya sa among pagkinabuhi nga Kristohanon. Among gisalig ang tanan pinagi kang Ginisus nga among manuluwas. Amen. Subliyon ko sa pag-ingon maayong pagpadayon niyo sa pagpamati ni atong lesson preview. Og nini nga semana atong pagatun-an ang misyon o ang mga mensahe nga gipabati ni San Pablo ngadto sa mga katawhan nga gusto niyang makihibalo sa mga pagtulunan sa Dios. Sa atong pagpangabli nga pagtuon sa Bilang Kasulatan, akong pagabasahon sa Filipos Kapitulo 3, mga bersikulo 13 o 14 nga nagkanayon. Versikulo 13, Hinuon, mga igsoon, wala gid ako magunahuna nga nakab-ot ko na ang akong gitinguha. Ang gihimo ko mao ang paghikalimot sa nangagi og ang pagpaningkamot kutob sa mahimo aron makaabot sa dag-anan. Versikulo 14, Busa nagdagan ako diretso gayod sa dag-anan, aron maangkon ko ang ganti sa pagkatinawag sa Dios, pinaagi ni Kristo Jesus ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Higala og makaigsunan pagkanindot sa atong nabasa gikan sa Bilang Kasulatan sa sulat ni San Pablo ngadto sa iglesia sa Filipos. Ilabi na sa makaigsunan nga matud pa niya, wala siya magunahuna sa mga miagi sa iyang kinabuhi o iya na bang nakabot ang iyang gitinguha. Apan sa malaumon, nagapadayon si San Pablo sa papaningkamot nga iyang maabot ang kadaugan o ngani ang katapusan nga mga bahin sa versikulo 14, iyang gipabati nga ang gantis iyang pagkatinawag sa Dios pinaagi diha kang Kristo Jesus mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Pagkanindot mga hinigugma kong makigalaan ug makaigsunan nga ang ganti nga kinabuhi nga walay katapusan mao kini atong tinguhaon nga ikaw ug ako dili mga pakya sa atong tinguha nga atong maangkon kini sa atong kinabuhi. Si San Pablo sa iyang kinabuhi atong nasayran sa una nato nga mga paghisgot sa mga pagtulun-an nining atong tulumanon nga siya usa ka tawo nga misukwahi sa iyang mga pananaw may tungod sa mga alagad sa Dios sa unang panahon. Tungod kay siya usa ka maglulutos. O siya nagasaksi kung giunsa ang makatawhan sa Dios sa unang mga panahon sa diha nga sila nagamantala sa maayong balita sa Dios. O sa sama nga paagi atong nahibal-an sa una nato nga mga pagtuon nga ang pagtawag sa Dios kan San Pablo dunay dakong katuyuan
ang katuyuan mao nga siya magapakigbahin sa mga pagtulunan sa dalan sa Dios ngadto sa mga taong hintil kansa wala makaila sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Apan ako malaumon nga sa makanunayon nimong pagpamati nining atong tulumanon, kini magahatag og katin-awan sa imong pangunahuna, magadala sa imong kaugalingong kasing-kasing sa pagdawat sa gitanyag ni Hesus diha sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi nga ang Kristo nga nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross, walay sukod sa giladmon, walay igong haluag nga kalapad ang iyang paghigugma sa tanang mga tao nining kalibutan. Si San Pablo sa unang mga panahon, siya nagatuon mahitungod sa daan nga testamento nga dunay mga mensahe sa propesiya. Ilabi na kung maghisgot kita mahitungod sa kang Ginoong Hesus nga siya mao ang naghatag kanato og katin-awan nga ang iyang pagpakamatay sa Kalbaryo sa cross nahimo nato kini nga usa ka dakong paglaom nga sa iyang pagkabanhaw gikan sa iyang pagpakamatay, mao kini ang magadala kanato og kalipay unya didto sa ganarian sa mga langit. Si San Pablo sa diha nga siya nakakatuna sa dalan sa kamaturan, sa dihang gitawag siya sa Dios, pinagi siyang paghibalo kung kinsa si Hesus sa iyang kinabuhi o sa mga pagtulun-an ni Hesus. Kini nagahimo og dako nga kalambuan siyang kinabuhi aron kini iyang mabakigbahin ngadto sa uban nga wala pa makaila sa tinuod kung unsa gayod si Ginoong Hesus diha kanila. Kaysa ato nang hisgutan sa unang mga panahon sa atong pagtuon dinhi nga malisod sa uban sa pagdawat sa kang Ginoong Hesus tungod kay sila nakasinati kung kinsa si Ginoong Hesus. Daw dili sila makadawat nga si Ginoong Hesus mao ang usa ka Mesiyas. Ilabi na kay siya na tao sa pobre nga panimalay. Kay ang uban kali nagunahuna nga ang Mesiyas matao sa dungganon nga panimalay. Apan ako nagatuo nga sa diha nga si San Pablo nagapakigbahin may tungod sa konsepto, may tungod kang Ginoong Hesus siyang kinabuhi sa iyang pagpakamatay ug siyang pagkabanhaw, kini mo usa ka malaumon nato nga angayan natong tinguhaon sa atong kinabuhi. Si San Pablo wa siya laing tumong sa iyang pagpakigbahin o pagmensahe sa mga tao, kundili iya kining gisentro sa kasaysayan sa kaluwasan sa tao gikan sa ilang kasalanan og iyang gisentro alang ngadto sa uban sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa iyang pagpakamatay og sa iyang pagkabanhaw. Si San Pablo nahimo siya nga epektibo nga magsasangyaw, magdadala sa maayong balita, nagapakigbahin ngadto sa uban sa mga pagtulun-an sa Dios. Tungod kay si San Pablo, kung hisgutan nato ang mga cultural background, ang nagkalinlain nga mga pagtulun-an sa mga Judaism o sa Grego-Roman, sa mga katawhan palibot kani sang kapanahunan, mao nga siya dali lang makakonekta kanila. Dali lang siya makahatag og insakto nga pagpadayag tungod kay siya dunay kasinatian sa gitawag natong kultura
sa kinabuhi sa tao. Pagkamanindot tungod kay si San Pablo, kung maghisgot og Hebro sibil o ritual o moral practices sa mga kinabuhi sa Hudiyo, mao kini nakahatag ang San Pablo og sayon madali kaniya sa pagpakigsulti kanila aron iyang makonektar, iyang mapadugtong may tungod sa kasaysayan sa kinabuhi ni Hesus, sa iyang pagpakamatay o sa iyang pagkabanhaw ngang uban wala nagatuon ini may tungod sa kang Hesus. Ang mga gisulat ni San Pablo nga mga sulat dinhi sa balang kasulatan nagahatag kini ngadto sa mga nagatuo nga kung kini nga mga magtutuo ilang pagabasahon ang mga sinulat ni San Pablo, kini magahatag og dako nga kahimuan sa pagtuo sa usa ka kinabuhi sa tao. Kung imo manghigala pagabasahon ang mga sulat ni San Pablo, sama sa Roma, sama sa Korinto, Episo, Galacia, Colosas, ug uban pa, kung imo kini gayod nga tun-an pag-ayo, magahatag kini sa atong kinabuhi og dako nga kahimuan kung atong gusto sundon ang mga pagtulun-an nga gusto gayod sa Dios sa atong kinabuhi. Gani, ang sentro gayod sa mga pagtulun-an ni San Pablo, mao nga maghatod kini mahitungod kang Ginoong Hesukristo sa iyang kinabuhi sa diha nga siya nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross og sa iyang pagkabanhaw. Gani sa akong giungon sa unahan nga tungod sa iyang pagkabanhaw kita dunay dako nga paglaom, nga kita dunay kasiguruhan. Kay kung wala pa siya mabanhaw, kining tanan nato nga mga paghanduraw, paghunahuna, may tungod sa Dios, wala kini ang ayan nga kadtuan. Apan dalaygon sa iyang pagamhanan, sa iyang kaugalingon nga tinguha nga kita mahibalik sa tilan sa Dios, gikan sa atong pagpakasala, sa atong kahimtang nga makasasala, siya pinagi kang Hesus mitahan ingon nga bugtong anak nga nagpakamatay aron ikaw ako adunay paglaom nga makaangkon, makadawat sa kinabuhi nga walay katapusan. Si San Pablo sa iyang mga sinulatan, kini nagahatag kaniya og dakong kahimuan tungod kay si San Pablo sumala sa kasaysayan. Siya nakaestablisar, nakatukod og mga simbahan, maiglesia sa unang panahon nga na-record sa Syria, sa Italia, o bisan pa ngadto sa Espanya o sa upat ka mga probinsya sa Roman Empire. Tungod kay kini, mao'y tunguhan ni San Pablo sa gihatag nga kigayunan nga komisyon sa Dios kaniya sa pagmantala sa maayong balita. Og sa akong gingon ini nga semana atong tun-an ang iyang misyon ug ang iyang mensahe nga ikaw ako ang ayan masayod, mahibalo sa pag-aplikar sa atong kinabuhi nga sa sama nga paagi ikaw ako mahimo nga magapakigbahin sa mga katawan palibot kanato, ilabi na sa mga tao nga wala magatamod, wala magaila, wala mutahan sa ilang kagalingon sa pag-ila nga dunay matuod nga Dios, dunay matuod nga kahimuan alang sa atong kinabuhi kung atong dawaton si Ginoong Hesus ingon nga atong personal nga manuluwas. Atong tun-an ang pagtuon mahitungod sa mga Grigo o mga Hudiyo sa diha nga si San Pablo nagapakigbahin sa mga maayong balita ngadto kanila.
Kini nga mga punto mga higala ug mga kaigsunan, angayan nato nga tun-an tungod kay kini maghatod kanimo sa pagunahuna sa mga pagtulunan nga angayan nato kini nga sagupon sa tong kinabuhi kung gusto nato maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang unang Korinto, Kapitulo 1, mga bersikulo 22, paingon sa 24, nagkanayon dinhi ang bersikulo 22. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro, agig pamatuod og ang mga Grigo nangita og kaalam. So niini pala nga bersikulo, kung maghisgot ta sa mga Grigo ug sa mga Hudiyo, doon na nakitay ideya, doon na nakitay panghunahuna nga atong masabot kung unsa sila sa pakigbahin ni San Pablo nga ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro aron sa pagpamatuod ug ang mga Grigo nangita og kaalam. Mga higala, dunay mga tao nga usahay dili nato masabot. Kay gusto gyud sila nga dunay mga milagro nga angayan nilang tuuhan, angayan nilang tamdan aron sila makabig. Apan doon na po'y mga tao nga sa kalantip sa panghunahuna, sa pagpakigbahin sa mga pagtulunan, mao'y maghahatag kanila og dako nga kasinatian aron sila makahibalo kung unsa gyud ang katuyuan sa Dios sa ilang kinabuhi. Nini nga bahin ang kasaysayan nga gusto lang ni San Pablo nga iyang ipakigbahin ngadto sa uban. Ang nakanindot higala sa kinabuhi ni San Pablo kay kun unsa ganing iyang hibalag kung Grigo siya, tungod kay doon na siya kasinatian sa ilang kultura, sa akong gingon dali lang siya makakonekta. Wala kay dako nga lantugi. Og kung ang mga Hudiyo man iyang ikastorya, siya doon na po'y dali niini sa pagkonekta. Atong ipadayon ang pagbasa ang bersikulo 23 sa Kapitulo 1 sa unang Korinto. Apan kami nagsangyaw kang Kristo nga gilansang sa krus. Kining minsahia dili madawat sa mga Hudiyo ug binuang alang sa mga dili Hudiyo. Gamyan kani mga kaigalaan, makaigsunan, nga ang paglansang ni Kristo sa Kalbaryo sa krus alang sa mga Hudiyo dili kini nila madawat. Kay usa lamang kani kabinuang. Apan alang sa mga dili Hudiyo, usa kini kaminsahe nga dili angayan dawaton. Mangutana ko diha sa inyong taliwala karon higala o makaigsunan, doon na ba kamoy pangunahuna sama sa mga Hudiyo nga dili nila madawat ang mensahe sa Kalbaryo sa cross? Usama ba kamo sa mga dili Hudiyo sa unang panahon ni San Pablo nga matud pa usa lamang kini kabinuang? Sa imo kang hunahuna higala, dili ba gyud angayan nato tuhan nga gani panahon sa Semana Santa ato man nga giselebrar ang gitawag nato og Holy Week sa pagtan-aw may tungod sa kasaysayan sa kinabuhi ni Jesus hangtod sa iyang pagpakamatay ug pagkabanhaw. Alang kanako, ako nagatuo nga it is the ultimate will of God nga ang pagpadala niya siyang bugtong anak nga mao si Jesus nagpakamatay didto sa Kalbaryo sa cross, nagpaula siyang dugo aron lang ikaw ako mapasaylo sa atong makasalanan, aron nga ikaw ako mapasig-uli sa atong kahimtang ngadto sa Dios, nga bisan pa sa atong pagkamakasala ug walay pulos sa tubangan sa Dios, kita gipadugtong pinaagi sa pagkamatay ni Kristo sa Kalbaryo sa cross. Sa lain nga mga bahin, matud pa nini nga bersikulo 22, sa mga dili Hudiyo, ang pagpakamatay nito ni Kristo sa cross, ang mensahe niini mao nga usa lamang kabinuang. Dili sayon kun imong hinuktukan, tamdan og imong pagatun-an ang kasaysayan nga nahisulat sa balaang kasulatan,
nga ang pagpakamatay ni Kristo sa cross walay bili. Alang kanako mga hinigugma kong mga kaigsunan makigalaan, dako kini og kahimuan kun ibutang ta sa atong kasing-kasing, ibutang ta sa atong panumduman, ug atong tukion pag-ayo nga kining pagpakamatay ni Kristo sa Kalbaryo sa cross walay gibutang diha kun unsa nga rasa sa tao. Mag-Grigo ka, Mahudiyo ka, Mahintil ka, Ma-Pilipino ka, Ma-Amerikano ka, ug uban pa nga naklase-klase nga rasa sa tao sa kalibutan nga dunay gipinig ang Dios. Dunay gipili ang Dios. Wala. Kini dili matawag nato usa ka binuang tungod kay ang Dios iyang gihimo nga ang papakamatay ni Kristo sa Kalbaryo sa cross usa kini kadako og bili sa tanang mga tawo nga mudawat kaniya. Apan mahimo lamang kanigala nga usa ka binuang kun wala nato tagaig bili ang kamatayon ni Hesus didto sa cross. Atong ipadayong pagbasa ang bersikulo 24. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o Grigo, si Kristo mo ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kung imo nang nadawat si Hesus sa imong kinabuhi, angayan nimong tamdan og tinguhaon nga si Hesus maoy gahom sa Dios ug kaalam. Dili ba sa kanindot nga talan-awon sa tong kinabuhi nga ang iyang pagpakamatay dako og kahimuan kanato. Maoy nagahatag katagbawan sa matag maalamon nga tao. Tungod kay kini usa ka malaumon diha kanato. Mao nga si San Pablo sa iyang papakigbisog sa kasaysayan, iya gayong gipadako nga ang iyang pagmantala sa maayong balita nga si Kristo nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa krus alang sa tanan. Alang sa tanan. Tungod niini nga mga bahin, sa ako nang giingon, walay gihimo nga espesyal si Kristo nga iyang gipakamatyan. Wala si Hesus magtamod og usa ka grupo sa tao nga iyang gipakamatyan. Tungod kay sayang pagpakamatay sa tanang tao sa tibuok kalibutan, duna say igong gahom nga siya mabanhaw siyang kagalingon aron maghatag kanimo kanako nga paglaw. Sa diha nga si San Pablo nagamensahe sa mga Hudiyo nga nagapamati kaniya, iyang gibasar ang iyang pagpakigbahin kanila may tungod sa kasaysayan sa Israel. Og iya kining gikonektar, iyang gipakigdugtong ngadto kang Hesus og ingon man sa kang David. Aron nga iyang mahatagan og dako nga pagtagad, iyang matagan og pagpahayag, pagpabati, pagpahibalo sa pagtuon may tungod sa kasaysayan. Apan kung si San Pablo magasulti ngadto sa mga Hintil, iya gayud ipahibalo kanila kung unsa ang pagkamagbubuhat, kamaglalalang sa Dios, nga siya maoy maghuhukom nining kalibutana, o giunsa sad pagsulod ang sala nining kalibutana. Og dayon, iyang gipabalo nga ang kaluwasan pinaagi ra gayud kang Hesus walay lain. Walay usa ka pangulo sa usa ka relihiyon. Walay usa ka pangulo sa usa ka simbahan nga magahatag kanato og kaluwasan. Magahatag kanato og kinabuhing walay katapusan. Magahatag kanato og insakto nga paglao may tungod sa kaniran sa langit. Wala. Si Kristo lamang nga pinadala sa Dios maoy magahatag kanato og dako nga kahimuan
dako nga kasaysayan sa atong kinabuhi, nagahatag kanatog kaalam sa pagsabot nga walay lain nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan kundili si Ginoong Hesus ra kayon. Og sa atong pagtuon, sa akong gingon, Mahudiyo ka man, Magrigo ka man, ang gusto lang gyud ni San Pablo nga iyang ipakigdugtong ang iyang pagtuon sa mga tao nga namati kaniya, nga iya gayud itudlo ngadto sa dalan nga dunay Kristo Hesus nga nagpakamatay didto sa Kalbaryo sa cross, namatay ug nabanhaw siya. Mao kini usa ka dakong tumong ni San Pablo sa iyang pagpakigbahin sa mga pagtulun-an sa Dios, aron nga ang tao makaamgo sa iyang kinabuhi kung giunsa siya sa Dios paghigugma. Sa imo kang pagunahuna, inigugma kog ug makigalaan ko. Kumusta ka ang imong pagtuo sa imong Ginoo? Kana bang Ginoo nga imong gituhan? Kana bang Dios nga imong gila sa imong kinabuhi? Mao ba sab kana ang imo karong giila nga mao kanang Dios nga gimensahe ni San Pablo nga nagpadala siyang bugtong anak nga si Jesucristo nga nagpalansang didto sa Kalbaryo sa cross alang kanimo ug kanako. Unsa kay mga rason sa imong hunahuna karon? Unsay nagasukip diha sa imong mga panumduman? Natagbaw ka ba nga ang kasaysayan sa kinabuhi ni Gunisos usa ka mahinungdanon diha kanimo? Alang kanako, usa kini kadako nga mahinungdanon tungod kay ang iyang pagpakamatay. Alang kini kanimo kanako nga maoy atong himuon nga lamdumon sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Si San Pablo sa lain nga mga pagtuo nato, doon na siya'y gihulagway dinhi sayang pagtuon may tungod sa mga sundalo og ingon nga mga atleta. Mao ni ikaduha nga punto nga atong paghisgutan, kay atong natun-an nga si San Pablo nagamensahe siya sa mga Grigo o sa mga Diyo. Karon atong tun-an kon giyon sa paghulagway ni San Pablo, ingon nga sundalo o ingon nga atleta. Mao nga atong gibasa ganina ang atong unang bersikulo nga sa uluhon nga mabasa sa Filipos Kapitulo 3, versikulo 13 o 14. Kung atong tan-awon, kung maghisgot kitag sundalo, dili sayon. Tungod kay ang usa ka sundalo, ilabi na sa Romanhon nga sundalo sa unang mga panahon, nagakinahanglan kini og insakto gayud nga pagbansay kanila. Kay dili ka ngayan nga mahimo nga sundalo kon ikaw nakulangan sa pagbansay. Sama sab sa atong mga panahon. Kining atong mga sundalo sa panggobyernuhan sa Pilipinas. Naay mga pagbansay. Siguro dili man gyud sulusama ang pagbansay kay dinhi sa ato sa Pilipinas, doon naman kitay Philippine Army, doon na kitay Philippine National Police, doon na kitay Marine, doon na mga Special Forces. Apan ang punto diha nga sila ginabansay tungod sa pagsugata sa makaway aron sa pagdepensa sa atong nason. Sa sama nga paagi si San Pablo nagasaysay usab. Katong iyang giingon nga nagapadayon siya sa dauganan. Kung mahimo sab ikaw nga atleta dili pud sayon. Ilabi na kon maghisgot ta og running. Grabe nga pagbansay na. O sa uban pang nga mga atleta. Kay dili ang ngayan sa usa ka atleta nga mo apil sa kompetisyon nga siya
walay kinaadman kay unsaon man niya sa pag-angkon unya sa ganti kanang i-reward nga medalya nga maangkon. Hinoon siguro kung nag-practice lang, wa ka magtinguha sa insaktong kadaugan, diha lang yung kakutob siguro. Pero kung maghisgot ta og mga pagbansay aron ta makaangkon og reward, gikinahanglan gid na. Ngani ang atong nasod sa Pilipinas magapadala og mga atleta ngadto sa laing nasod apan kana ginabansay pa dinhi sa lokal hangtod paingon sa nasyonal, og ang tanan nga mga nagaintra bansayon pagyod aron nga sa paghag-id kanila mahimo na sila unyang andam sa kompetisyon. Mga hinigugma ko nga makaigsunan sa atong kinabuhi nga Kristohanon, angayan kita usab magbag-id sa atong kinabuhi sa pagkamabinasahon nato sa balaang kasulatan. Kay aron kita mahimo nga mahinang punon sa Dios. Dunay atong pagabasahon sa record sa unang Korinto, Kapitulo 9, kung maghisgot kita sa leksyon sa Kristohanon nga kinabuhi, ato kinibasahon sa unang Korinto, Kapitulo 9, mga bersikulo 24 paingon sa 27 nga nagkanayon. 24. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga sa lumba ang tanan mudagan. Apan usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot kamugdag dagan aron gantihan kamo. Bersikulo 25. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa hingpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siyag purong-purong nga malaos. Apan kita naghimo nini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kangturan. Bersikulo 26. Mao kini hinungdan nga nagdagan ako paingon gayod sa dag-anan ug sama ako sa buksingiro nga dili magpatakag sumbag. 27. Gimanso ko ang akong lawas o gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban sa pag-apil sa bangga. Mga hinigugma ko nga mga kaigsunan makigalaan. Atong bansayon ang atong kaugalingon niining kinabuhi. Dunay mga dili angayan himuon sa atleta aron siya mahimo nga himsog og andam. Sa sama nga paagi ikaw ug ako kinahanglan kita nga ato sa bansayon ang atong kinabuhi samtang kita nagkinabuhi nga Kristohanon. Kay atong tan-awon nga ang pagbansay nato mahimo kining usa ka hinungdanon. Sa natad makigalaan sa atleta, atong ipanag-ing sa atong pagtuo. Tungod kay ang pagtulunan nato dili lang sa physical nato nga paghag-id, kundi ang record sa Biblia sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 10, bersikulo 4 ug 5, duna kini karoamgid sa atong pagtuon sa mga atleta kung atong ikumparar sa atong pagtuo sa Ginoo. Atong pagkabasahon. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 10, bersikulo 4 ug 5. Bersikulo 4, ang mga hinaguban nga gigamit namo sa among pakig-away, dili mang hinagiban sa kalibutan, kundi gamhanan mga hinagiban sa Dios nga mulumpag sa mga kuta sa sayop nga mga pangatarungan. Bersikulo 5, gipukan namo ang tanang bagbag nga gigamit sa mapagarbuhon batok sa kahibalo may tungod sa Dios o gibihag namo ang tanang hunahuna o gipasunod kang Kristo. Kon ikaw sa kasundalo nga nagadipinsa sa imong nasod, doon na ka hinagiban. Pusel, bomba, o guban pa nga dipinsa. Sa sama nga paagi, kung kita mga sundalo ni Kristo sama kan San Pablo, himuon nato nga ang atong hinagiban mao ang pulong sa Dios.
Kay kung bisan diin kita, makahimo kita sa pagtubag sa mga pangutana. Ilabi na kung maghiskot kita sa dalan sa kaluwasan. Dili sa binuang nga mga pangutana, dili sa paghatag og prueba kung unsa ang kinaadman nga naa kanimo, kundi pinaagi sa maayo nga pagtamod, maayo nga pagsaysay, maayo nga pagtuon, aron nga kini makahatag katin-awan kanimo sa imong kinabuhi samtang kita nagapaabot sa pag-anhi sa atong manaluwas. Dunay mga tao nga sa dihang mangutana maulang ang pagsukol sa kinaadman sa nagapakigbahin kanila. Alang kanako kana dili usa ka maayo nga atong tingwaon. Tungod kay ang pagsukol nimo sa usa ka kinaadman sa tawo, dili kini maghatag og husay sa insakto nimong pangunahuna sa koneksyon sa Ginoo. Muadto ta karon sa atong ikatulo nga pagtuon niining atong lesson preview. Mahitungod sa kansan Pablo og sa balaod. Kung maghisgot na gani kitag balaod, mao kini makahatag og daghan nga mga pangunahuna. Daghan nga mga pangutana. Tungod kay ang tao kung maghisgot na gani og balaod, maingon na pakibalaod na pod siya. So atong hisgutan sa makadiot. Kay si San Pablo nagasulti kung unsa kini alang kanato ang balaod. Si San Pablo doon na siya'y insaktong kasinatian kung maghisgot og balaod. Nganuman, tungod kay siya usa ka abogado. Batid siya niini. Mao na nga doon na ko'y usa ka tawo nga kag-istorya, naghisgot mig balaod, ingon niya dinhi sa kalibutan, kung maghisgot og balaod, sa sala, nagalinlain. Ingon niya, kung maghisgot og murder, homicide, kung sa pada, frustrated murder ba? Ingon niya sa ako, nanay degree kung unsa ang kadugayon. Ako sa giingnan, muna sa kalibutan, sir. Pero kung maghisguta sa Biblia, usara gyud. Bisag unsang salaa, mapasaylo tas Ginoo kung mga itag kapasayloan. Madako man ang maggamay itong ginahuna. Pero kung dili ka maghahatag husay sa Ginoo, maggamay man o madako ang imong sala, kung maabutan ka sa Ginoo siyang pagbalik, nga na-unconfessed nimo ang imong mga sala, wa kay paglaom dito sa ginharan sa langit. Sa atong tawhanon mga kahigsuonan makigalaan nga pananaw, ang paglapas sa balaod dunay degree nining kalibutan. Pero sa Ginoo walay dako o gamay nga sala. Sin is sin. Because sin is the transgression of the law. Unang Juan 3:4. So mungarita sa balaod. Kung maghisgot na gani og balaod sa Biblia, ang uban ila lang gihiusa. Giusa lang nila. Apan kung imo gyud tukion ang Biblia, dunay balaod nga iya sa Dios nga gihatag ang Moses. Kadtong gisulat sa tudlo sa Dios sa duha ka papan nga bato. Apan duna po'y mga balaod nga iya ra ni Moses nga gihatag ngadto sa mga salanon. Sama sa mga paghaladhalad, gitawag ka na natog ceremonial law. Mga seremonya nga ginahimo didto sa templo. Apan ko maghisgot ta og moral law, kanang napulo ka sugo. So mo nay atong tan-awon nga nagunahuna man ang tao nga kung maghisgot na ganit ag balaod, mamuralo mo na siya og ang seremonya nga balaod wala na.
Niya'y giingon ni San Pablo sa Roma 3:31, ato kining pagbasahon aron maghatag kanato og dugang nga kahibalo kung maghiskot kita og balaod. Roma 3:31. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala. Gilig-on hinuon nato ang balaod. So tataw og klaro nga kung maghisgot ta og balaod sa Dios, unya maghisgot ta og pagtuo, napaligo nato. Apan kita nagatuo nga ang mga seremonya nga mga balaod natapos kini sa dihang nagpalansang si Kristo sa Kalbaryo sa cross. Tungod kay siya na mao ang katapusan nga halad sa atong mga sala. Tanawon da kuno nato sa ingon nga sinultian. Kung atong kuyugan sa pangunahuna, apan dili nato dawaton. Kung wala na'y balaod, wala na'y makasasala. Kay sa atong gingon sa unang Korintios 4 nga ang sala mo ay paglapas sa balaod. So kung wala na'y balaod, wala na'y makasasala. Kay unsa may lapason sa tao kung wala na'y balaod. So kung wala na'y makasasala, wala na ta kinahanglan og manluluwas kinsa pa may luwason. Nga wala na may makasasala. Kung wala na'y manluluwas, wala na ta makinahanglag Kristo. Kung wala na ta makinahanglag Kristo, wala na tay pulos nga maadto pa sa pag-angkon sa gisaad sa Dios nga kinabuhi nga walay katapusan, nga ikaw ako makapuyo dito sa ganarian sa mga langit. So trohon nako, kung wa nagibalaod, wa na isugo nga lapason. Kung wa na isugo nga lapason, wa na makasasala. Kung wa na makasasala, wala na kita magkinahanglan og maluluwas. Kung wa na ta magkinahanglan magluluwas, pues wala na ta magkinahanglan Kristo sa atong kagalingon. So kung wala na ta magkinahanglan Kristo sa atong kagalingon, wala na tay paglaom. Nganuman, kay siya muanhi pag-usab, pagkuha kanimo og kanako. So muna atong naon nga kana nga pagtulunan nga wala na isugo, dili kaayo na madawat dinhi sa balang kasulatan tungod kay ang moral nga balaod para kana sa tanang tao. Ug kana siya pagatumanon hangtod sa pagbalik sa atong Ginoo, kay kana maoy tibuok katungdanan sa tao. Apan ako nagatuo nga ang mga balaod nga gihimo ni Moses sa panahon sa Israelhanon, dili na kana angayan nato nga pagatumanon tungod kay kana nga mga pagalahalad nagatudlo kana didto sa papakamatay ni Kristo sa Kalbaryo sa cross. Ang sunod nga punto nga atong pagatun-an mao nga ang cross o ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Dunay mga tao nga dili mo dawat sa pagtulunan sa cross. Mao tong giingon nga usa ka binuang. Ambot ngano nga ang uban di man mutuo sa cross. Tungod baka kay wala kanunay giimpasay sa unang mga panahon. Apan hinumdumi nga kung maghisgot kitag cross, kung wala pa si Kristo magpakamatay sa Kalbaryo sa cross, kung wa pa siya mag-ula siyang dugo dito sa Kalbaryo sa cross, wa tay kaluwasan. Kay wa tay kapasayloan sa atong mga sala. Kung mangutana mo nako, makapangita ba og lain nga paagi ang Dios nga di lang si Kristo magpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross, magpaula siyang dugo alang sa tong kapasayloan? Wa na ko anay laing hunahuna. Wa na ko laing hibaluan. Kay kana usa ka saysayan nga natapos ug makanay ultimate nga paagi sa Dios nga ikaw ako makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang cross
nga diin si Kristo nagpakamatay, moingon siguro ta nga wa may pulos ng cross. Ug kana lang cross wa nay pulos. Apan usa ka mahinungdanon ng cross tungod kay didto man nagpalansang, nagpasakit siyang kaugalingon ang bugtong anak sa Dios aron ikaw ako may kapasayloan. Kay kung si Kristo wa magpakamatay, di po mabanhaw. Kay kinsa man unya ang mabanhaw kung wa magpakamatay. O kung wala sab si Kristo mabanhaw, wala po'y hinungdan ang ato nga pagtuo. Way pulos kining atong pagtuo sa Ginoo kung wa siya mabanhaw. Kay ingon niya, ako ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. So naadya tanan kaniya. Walay lain. Kanang paggasto na tog salapi sa atong pag-alagad sa Ginoo, dili man na mo'y basaran. Nga mo'y bugti ni baylo sa imong mga kasalanan. Kaya ang baylo sa atong kasalanan nga nahimo, mao katong pagkamatay ni Kristo sa cross. O kung ikaw ako higala og igsoon, kung magpadayon kita sa pagpakasala nining kalibutana, wala nay lain nga halad pa. Sumala sa Hebrehanon. Ang maayo nga kita magpadayon lang gayod sa atong pagtuo nga kadtong gitanyag ni Kristo kanato nga kinabuhi nga walay katapusan. Mao lamang nga kita mo angkon kaniya, mudawat kaniya, ingon nga atong personal nga manaluwas. Ang Biblia, wala magatudlo nga ang tao dunay immortalidad. Wala magatudlo nga ang tao walay kamatayon. Kay ang Dios lamang ang walay kamatayon. Maunay mga angayan nato ang himduman. Kay ang walay kamatayon, kanang ginatong maangko na nato unya ang kinabuhing walay katapusan, usa kana kagasa nga gihatag sa Dios sa iyang mga linuwas. Kita may kamatayon ta. Kay mortal man ta nga pagkatao. Ako bisag diin gani ko moadto basta makakuyog ko sa daghan nga mga tao nga maghatod sa usa ka tawo nga namatay. Ang ako rag yung pananaw, mao ang pagtan-aw sa mga lapida. Kano sa siya namatay, kano sa siya na tao. Pila ang iyang pangidaron nga namatay. Wa magkapurpariha na ay mga linghod pa ang panuigon, na apoy mga tigulang na nga matay. Apan sa kong gingon, tungod kay ang tao may kamatayon pa man, wa ta kapugong. Niini, nga moabot sa tao. Wala sad ta masayod o kanus ang moabot ang kamatayon sa tao. Apan ang siguro lang gayod, nga kung ang tao mamatay, mabanhaw man gyud siya, buhion pa man siya sa Dios. Ilabi na kung tao ka sa Dios, kay tagaan ka man sa ganti nga kinabuhi nga walay katapusan, usa ka na kagasa gikan sa Dios. Hinduman ta kana. Kay ang kamatayon, gihulagway kini sa Biblia nga usa lamang kapagkatulog. Mabanhaw usab siya. Kay pagabanhawon man siya sa atong manluluwas nga mao si Ginoong Hesus. Alang sa mga dunay pagtuo sa Dios, alang sa mga tao nga mga Kristohanon, nagatamod sa ilang pagkinabuhi diha sa Dios, dunay dako nga paglaom. Tungod kay sila gisaaran man. Bisan pa mamatay, pagabanhawon. Ang ato lang nga aduna kita insakto nga pagsabot nga ang tinuod ng kasaysayan sa kinabuhi ni Hesus pagpakamatay sa Kalbaryo sa cross, alang kadto kanimo ug kanako, kanatong tanan, pagkanindot sa Ginoo. Ang ayan pamalandungon kanunay.
ug mo nay dili nato isalikway nga mensahe nga mausad na ang mensahe ni San Pablo nga iyang gisaysay sa mga tao sa unang mga panahon sa sama sad karon nga paagi ato usab kini pakigbahin nga ang pagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross dili na to matugkad, dili na to masaysay nganong nga giingon sa Dios anang pagkaagi, the only one and only one begotten Son. Wa na gilain. Pagkamahinungdanon niya na nga kamatayon ni Kristo dito sa Kalbaryo sa cross. Nga kung ikaw ako sa katawo nga nagatuog, nagalagad sa Ginoo nga nagmatinud-anon, bisan pa man mo piyong ang mata, matapos ang yutan-on nga pagkinabuhi, nga mudangat sa babae o lalaki ang iyang katapusan nga pagkinabuhi niya ta. Doon na pagyapoy insakto nga paglaong kumubalik na unya ang atong Ginoo. Ako nga nagahunahuna niini mga butanga, wala ko'y pagduduha sa akong kagalingon. Tungod kay ang Dios nagahatag kanato og insakto nga pagtulunan. Insakto nga kaalam nga sa simple nga pamaagi, sa simple nga pagtuon, mahimo nga ato nga masayran ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi gayon. Mao ni ang mga butang nga angayam tandam sa tao. Unsa kaha ang insakto nga kamatuoran nga gipadayag kanato may tungod sa kamatayon sa tao nga gipadayag diha sa kinaiya sa Dios. Doon na ba kay pagduduhay gala ni ini nga mga bahin sa atong kinabuhi? Nga kung ang tao mamatay, wala na lang gayod? Kana nga pangutana nga nagaingon, kung ang tao mamatay, mabuhi pa ba siya? Og sa lain nga mapangutana, doon na ba'y paglaom luyo sa kamatayon? Alang kanimo, unsa ka kamahinungdanon kini nga pagtulunan nga iya sa Dios. Ang katapusan nga bahin sa atong pagtuon ni ining semana sa atong lesson preview. Kung giunsa ni San Pablo ang pagpakig-uban ngadto sa uban nga nagadala sa mensahe sa iyang kapanahunan. Si San Pablo nagatan-aw kung unsa ka seryoso ang magadala sa mensahe sa pulong sa Ginoo. Gani, ang ato nga mga pagtulunan nga si San Pablo sa iyang nakita kung unsa si John Mark nga nagadala sa mensahe, wala siya kauyon. Apan si Barnabas, iyang gatigag chansas John Mark. Aron nga ang nakita niya nga angayan sa bulaton sa Ginoo, makahimo siya pinagi sa grasya sa Dios. Mga hinigugman ako makagalaan, ang Dios dunay tinguha nga ikaw ako mahimo nga magapakigbahin ngadto sa uban. Tungod kay ang atong pakigdugtong may tungod sa pagtulunan sa Dios, dili lang kini alang kanako. Dili lang kay alang kanimo. Kundili ang pagpakigbahin may tungod sa misyon sa tao nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato aron nga kini mahimo nga magaabot ngadto sa uban.
nga mahinang punon sumala sa tinguha ni San Pablo siyang kinabuhi nga ang mga tao sa iyang kapanahunan mahimo nga makat-on sa pagtulunan sa Dios. Ako higala sa malaumon, dunay dakong handom nga ang taha sa Dios sa iyang papakamatay sa Kalbaryo sa cross pinagi kang Ginoong Hesus. Magadala kini kanimo ug kanako sa kabulhanan sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Daghang salamat mga kigalaan ug mga kaigsuonan sa inyong mapadayunon nga pagpamati nini atong tulumanon sa lesson preview. Ako nagalaom nga kitang tanan sa iyang pagbalik mahimong andam ug makasugat kaniya, makadawat sa kinabuhi nga walay katapusan. Magaampo kita. Among dalaygon ug gamhanan nga Dios nga naka sa mga langit. Dalaygon ikaw sa among taliwala karon pinagi sa balang espiritu. Nga naghatag kanamo og kaalam nga langitnon, kunon sa kaming danon ang misyon ni San Pablo sa anong mga panahon nga kami makat-on nga dunay Kristo nga nagpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross, namatay alang sa among makasalanan ug nabanhaw nga kami dunay paglaom. Dalaygon ikaw na mga taknaa, nagasalig kami nagatugyan kang Hesus nga among manluluwas. Amen.